Adlaw na tawhan na sa mahal nga Birhen na Maria karong adlaw, gisaulog sa mga deboto dungan sa pagpangaliya nga mahawas na nining nasinati karon nga pandemya. Ani ang report. Walay pangayoon sa inahan nga dili ihatag sa anak. Sama sa gipangayo ni Maria sa iyang anak nga si Jesus sa kasal sa Kanaan nga punon og bino ang tadyaw. Ingon usab niini ang pangalyupo sa mga deboto nga nagpalaban sa mahal nga Birhen Maria atol sa adlaw na tawhan niini karong adlaw. Sa Our Lady of Guadalupe Langob Shrine sa Barangay Calunasan, Cebu City, miduaw ang usa ka banay nga taga Dinagat Island nga una pang higayon nga nakabisita sa shrine. Lisod man ang biyahe padung og pauli silang dapit tungod sa protokol apan wa nila kini igsapayan. Sa tiilan sa imahin sa mahal nga Birhen, ilang gitunol ang ilahang pangilaba. Happy kaayo, blessed ka Jo. Thank you Jud kay naka kuan mi dani nga opportunity, nakaapas mi nga birthday ni Mama Mary. Grabe Jud, murag full of grace among kuan ron gibati. Ingon usab niini ang gipangayo sa magtiayong mibisita sa shrine. Pasalamat lang mi ni Mama Mary nga mahatagag mayong lawas. Unsa pa? Mawala ang kuan, mawala ang gihambing ron nga makalilisa nga sakit. Matod ni Sister Mary Louise Mandras nga bukas ang shrine alang sa mga tao apan gikinahanglan nga mosunod sa mga health protocols. Gidugang niya nga sa panahon sama karon nga adunay dakong pagsuway ang pagtuo sa Ginoo ang gamiton sa pagpadayon sa kinabuhi nga luwas sa bisan unsa nga problema. Dili ra sa personal nga interest kundi dili sa kayuhan jud sa tanan ba ng mga tao. Sama sa gipangandoy sa atong Ginoo kaman si Mama Mary nga magmaayot ang tanan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.